TikTok tupod lagi. Ay, chill dada. Malipayon lagi kayo. Oh, ganin abot jud ang panyo. Kasaan nga nang malipayon mga karon? Payon ko kada birthday nako ro mabot. Ay. Kasi hikay naman, sa hikay nimo. Ah, kuare inasal nga baki. Ya, onsa pa. Oh, inasal nga kuan manok ko turbo. Ayati. Di wala di inom di. Ana yung mga kuan na. Kulapog kuan. Impi. Kulapog. Impi. Nya, unsa pa ilain? Unsa isang gos kulapo? Adson rocks. Ano dito sa giningan. Kusari makuan na kuan eh. Kusulbal itong kuan. Problema. Para makuan, para mulugwa ang kalimutan nimo. Oh, para mawala kung sa mata na ko. Hindi, unsa ni problema sa mata? Ay, palagi. Kuan ko sa kuan ko. Basta maluoy na sila. Na mo katara ko nang kuan ako na sa kuan. Operahan ka na ako na may tabangan na kuan. Nya di na nagklaro dai. Di na ang pikas. Asa dapita asa kuan mo glass para maklaro ka. Ari sa kuan na sa too. Ah, Ya kini pong kuan wala. Mo kana po gamay siya. Wala di marura ko siya. nya magkinahanglan ka kuan. So, kwarta gid magkinahanglan sa. Oh, kinahala ko kwarta rin. Nya asa man na may pa-check up na Ato sa kuan sa Soto. Soto. Oo. Asa man sa Syudad. Cebu City. Oh, Cebu City. Wala ako kuan. Nya wala andi kay trabaho ron. Wala na lang standby na sa balay ron. Wala ka. Wala ko. Mahal. Eh, mo dagan ako pa ka. Buwan ni akong kuan. Awa na mao din nagagwapo na kay kining hamis ni mong naong dai. Amo kaya kasi bago man sa kuno ligo ko. Ya mo kita na ako kuan. Kuan. Nya karon sa magamo atog magpa-check up ka karon sa magamo atog syudad. Karong kuan, karong July. July. Pero ako Sa imong birthday. Oh, sa birthday siguro. Basi pagpupuhunog ma. Kanahan akong mata pa kabalik ko trabaho. Ato ning kuan basi maluoy ning mga tao ba. Naam kay nakuha ko nga lunggal ako single sihan mo ni matabang tag ginako niya. Ngari ko sa mo. Agi hapit na may election. Oh, Ano na ba? mo kani siya ko. Na Matabang. wala sa kay palpal eh. Wala na palpal eh magaling pansyon akong kuan junior eh. Manipupita na sa sira. Looy kung kuan junior eh. Manipupita na sa sira. Looy kani kuan ay kanako. Ngani ko. Nya pirmi ka tambay dire. Tambay ko sa kuan sir eh. Amang ko. Akong kuan si bibistir may kuan ginako yun. Imong uyab. Uyab na ko.